morning! So, mga pinapunta ninyo guys na kasi mga kape lover dira nakapangapin na ba mo? Kasi sa mga sa bukid guys, addict jud kay mig kape, pamahaw, paniudto, panihapon. Usay na panay merienda nga kape. Tapos ang ginagamit pud namo nga kape kanang stick lang. Dili ta mo gamit-gamit anang mga creamer guys kay mao jud nay makadaot kanang mga creamy latte, kanang mga 3 in 1, wala mi gagamit. Pero napoy uban nga muingon sila pag makapangapi daw sila, dili daw sila makatulog. So napoy mga ingon ana. So kung mao na siya, dili na to pasanginlan ang kape no, nga kung anong dili ta makatulog. Kung dili ta makatulog sa kape, ay di magatas ta. Anong di makatulog ang tao? Dili tungod sa kape. Say, dili makatulog kay walay kwarta. Ikaduha ka nang daghan kag utang. Say, di makatulog ang tao kay daghan utang. Daghan tag bayro nun. O pareha karon nga ana pud tay bayro nun. O kinsa may naay mga bayro nun karon dara, pareha ta. Natay bayro nun karong adlaw. Karong adlaw natay bayro nun. Pero kaluyan pud baya guys nga nakatulog ba ko kagagabi kay nagulay mig puro kamunggay. Tapos walay subak. Di lami kay among tulog. Dili na hunaon na tong mga utang oy. Balag daghan tag utang basta matulog ta. Tapos dili pud nato pasanginlan ang kape. Anong dili ta katulog kay ang kape. Inom ra ba tag kape. No. Pero ako usahay kanang dili ko makatulog kay kanang mahadlok ko samot nagkuhay suga ngit-ngit una dili jud ko katulog ana kay mahadlok man kog kangit-ngit.